Igsuon, kani bitaw mga opsyot karon? Anong gitawag man na sila mga opsyot? Kanang nanggawas sa Seventh-day Adventist General Conference ba? Pero gasimba ra gyapon sila og Sabado karon. Pero ninggawas lang siya sa simbahan sa Seventh-day Adventist General Conference. Muna sila nga gitawag sila mga opsyot. Ang trabaho ana nila karon mga igsuon kung imong tan-awon, sige ra sila panghilabot sa original nga simbahan sa Ginoo sa Seventh-day Adventist General Conference. Sige ra na sila panghilabot, sige sila pangdaot, no? Muna ilang trabaho ron atong makita sa ilahang kinaiya mga igsuon, dili layo sa kinaiya ni Satanas. Kanuman, kung imong tan-awon sa Biblia sa Genesis mga kapatid, na ang kinaiya ni Satanas ning traidor siya sa Ginoo unsay gibuhat ni Satanas, iyahang gidaot ang Ginoo, no? So makita nimo igsuon nga ang kinaiya sa mga opsyot karon nga ninggawas sa General Conference pero Sabado ra gyapon sila gasimba, ang ilang kinaiya pareha sa kinaiya ni Satanas. So unsa may buhaton sa Ginoo ani nila? Kung dili na sila mamalik, mahimo ni silang tinambog, no? Itambog ni sila sa kalayo. Kay suko man ang Ginoo ani. Kay ilaha man gisundog ang kinaiya ni Satanas, kaning traidor si Satanas. Unsa may tawag ani mga opsyot mga igsoon? Mao na nga gitawag nato sila og mga opsyot kay ning traidor sila, no? Ang tawag ana nila apostasy. Ilang gitraidor ning gawas sila sa simbahan sa Ginoo ug naghimo pud sila ilahang doktrina kunuhay nga dili mao. Mao na nga kung makadungog gani imong magwali ning mga opsyot, no? Basta opsyot gani ayaw gyud paminaw na kay kana sila pagpandaot na ilang daoton ang General Conference nya imong makita igsuon sa imo halaging tan-awon og maayo ilang kinaiya pareha gyud ni Satanas. Ay ning traidor si Satanas sa Ginoo, iyang gidaot ang Ginoo unya kini mga opsyot mga igsuon ning traidor sila sa simbahan ug ilahang gidaot ang simbahan sa Ginoo karon. Muna ilang gibuhat. Mao na nga bantay-bantay ta ani aron nga dili ta mailad. Maglikay ta ani mga tawhana kay lisod kayo ug madala ta ani nila magpailad ta sa ilaha. Sigurado gyud nga malaglag gyud ta kung magpailad ta. Pero kani mga opsyot mga igsoon napa na sila higayon karon nga mobalik kay buhi pa man, no? Abre pa man ang kaluwasan, buhi pa man ni sila. Pero kung di na gyud sila mobalik munay ginaingon mga igsoon nga maglangoy-langoy gyud sila dito sa impierno. Wala ta nang hukom diri igsoon ha kay ato lang gisulti ang kamatuoran. Pero kung mobalik sila diri sa iglesia sa Ginoo nga nagtuman sa kasugoan sa Dios, libre ang ilang kaluwasan, no? Pero kung di sila makabalik, maabtan sila sa kamatayon, maabtan sila sa pagsira sa kaluwasan, luoy gyud kaayo mga igsuon, no? Useless ang pagsimba sa adlawng Sabado, useless ang pagdili sa pagkaon sa mga dulumtanan apan ning hawa sa simbahan sa Ginoo kay naghimo og pundok nga magsigig pangdaot sa simbahan sa Ginoo nga mao ang Seventh-day Adventist General Conference. Gisige nilag daot karon, sige nilag atake apan nagpabilin kini nagbarog tungod kay sa Mateo 16:18 walay makabuntog niini nga simbahan ug mao kana ang Seventh-day Adventist Church General Conference. Mao kana ang ubanan sa Ginoo hangtod sa katapusan. Mao na ang akong tambag sa mga opsyot karon nga nagtan-aw ini nga video. Pamalik na intawon mo kay wala ra bay pagmahay nga mag-una, no? Wala mo na ako gihukman dire, ang ako lang nga kana inyong pagpandaot hunungan na balik mo dire sa sulod sa simbahan sa Ginoo aron nga dili mo malaglag kay delikado kaayo. Kapoy kay mo tuman-tuman sa Sabado, isa ka adlaw simba, dili mo kaon og mga tulumtanan apan laglag gyapon tungod kay gitraidor ninyo ang simbahan sa Ginoo. Kung inyong traidoron ang Seventh-day Adventist General Conference, ang simbahan sa Ginoo, sama ra nga ang Ginoo inyong gitraidor ana. Mao na nga pamalik na mo, mao na akong tambag. Salamat, God bless you, and more power.